RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon magkining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Kalagisi, Leyte. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jarwin. Ay, unsa mga bata pa ta? Tagay pa ta, oy! Pa! Wala sa ako, para sa trabaho ko sa kagalong ito pa. Ay, doktor, upo na kayo. Sunod na po. Binoting. Unsa pa? Buhat ato di! Ha? Nga sa si kuya, hupog na sa kayo. Di na ba na siya mamina kung striyaan na mama papa basta mahupog. Bay. Gusto na lang da, bay. Sunod na sa tabay, kinahanglan na sa kumuli, bay. Hoy! Ikaw ba? Huwag kayo patasar. Puro pedlaki, ha? Sumay, laki pa. Laki pa ron! Kuya, kibalala ni papa si kuya og steak sa gihay. Oy! O saba! Manong nga na ninyo, ha? Papa, kuya, gusto na. Kinasay mo! Usawa na ni mag-alhoy! Gusto na! Oy! Sakit, ha? Taga nagpapatay ni mo ng papaana niya! Kuya, gusto na mo. Ma, okay ra ka? Ganong may apil ka man sa mong away, oy. Nabali na unang bayo sa imong likod sa diyang yapog kang gibunalan. Kung wa pa, nasagit ang bayo sa hayayan, tingalig patay na sa kuron. Ano nga naman na kuya mo eh? Mura maggusto siyang labuan mo. Ilis ka mo may amo ginikanan. Wala ko may bagong saon kung nagmaguwag mo, Jerwin. Asa man siya? Murag nilayas man tumaw. Nilakaw man dayon to. Nauwaw siguro to siyang gibuhat ninyo ni Papa. Ay. Usa na kasing mana nga. Labay, sukad panghitabo pero kandod karon. Wa pagyapon mauli si Kuya din sa bahay. Ay, paita. Anong kupot magig kayo ning among pagpuyo eh? Jerwin, Oh, Kuya? sila mamo pa pa. Nasa suod, Kuya. Ato na ko. Ma, pa. Pasaylo ako ninyo. Pasaylo ako sa akong pagdagman ninyo ug sa akong pagtubag-tubag ninyo. Anak gihapon ka na mo, bisag unsa pa'y mahitabo. Ang amo lang, nga ayaw na paya kitog usbating. Nakasabot ka. Sorry ma, di na mausap. Ay, salamat nga. Okay na gitaon mo. Ayun na ba gituos ba, Kuya, ha? Aron may kubot. Saan ako, Jerwin? Ma, okay ra ka, ma? Nagkagrabe naman na yung ubo mo, eh. Ay, natunugan lang siguro eh. Ipacheck up na sa doktor, oy. Tingalig, unsa na na. Mas may na sure ta ba? Tiin man day mo gikan pa. Nga, may tao sa akong pag-abuti ni sa ato. Gikan may nagpa-check up ni mama ni mo kay ni grabe man na yung ubo. Oh. Man, namalit ni tambal, egersitas doktor. Pero di mo samot. Unsa? Ano gutang gagasto-gasto pa mo? Kuya, Ting, nagsugo na sad ka ha. Tinuod bitaw. Naggasto-gasto pagid mo. Ngawa man naman trabaho. Sige man nagpayahay na din eh. Unsa to? Nagsubra ka na ha? Wa kay batasan, human ka nabo padaka o gisakripisyuhan, hilas kay katsinultihan. Kung mabi nga imong mga ginikanan, mataw ka kaninis kalibutan. Kuya, gusto si Mama. Watay katungod nga musukod nila.
Tungod kay ato kung sila mga ginikanan. Sila mahinungdan nga natata din sa kalibutan. Ah, buset! Kaparehas lang mong tanan! Abi na ko, napag-unang imong maguwang, Jerwin. Pero mauban lang gihapon. Murag di mo ilanamo nga iyang ginikanan. Huwag ko kasabutan ang imong maguwang. Kani ato pag yun na siya nga sipo kayo ko. Dili man kaingon ana. Hatagan sa nanamo siyang papabugon sa iyang pangayoon, pero dili gihapon ba kontento. Kalit ang pandagmal niya, yanuhot ra migsing ka. Ma, paita sa daning kinabuhi ay. Huwag mo kalinaw. Tungod aning style ni kuya. Ma, asa ka ma? Nagdam lagi kag mga bag. Mubiyan ako, Jerwin. Pasensya na, anak. Pero ma, ngano gud? Pasensya na. Dili na ko kaagwantas batasan sa imong maguwang. Maong mubiyan ako. Ato na ko. Ma! Ma! Ay kabiyahe, ma! Ma! Oh, anong guol mo kay kagnaong da, Jerwin? Gagool ka, nga gibiyaan ta sa tong mayong laki nga inahan, ha? Ikaw hinungdan nga nung mibiya si mama na to. Ikaw? Sa? Nga nung taong ako yung pasangin lang, ha? Wa ka mahibaw? Nga ni kuyog laing lalaki nga itong inahan? Sa ato pag yung boy? Unsa? Di ka na tinuod ay. Oh, ganun din naman na ni mo sultihan si Jerwin pa. Ha? Arong may bawa na siya. Sulti na. Mali tinuod na. Ni Kuyog imong mama sa atong buhay. Dili. Dili. Dili ko makatuo nga. Nabuhat to ni mama. Nibiya siya na mo og ni Kuyog siya sa laing lalaki. Anong imo man ibuhat mo? Ano man? Duha na katuig ang milabay. Pero wa na gid mi balita bahin ka mama. Kumusta na kasi ano? Jerwin. Oh. Anak. Ma? Anak. Anak, sorry. Sorry nga pipiya ko. Ma! Ganun karon lang ito magpakita balik. Anak, pasaylo ako. Pasaylo ako. Habi na ko, mahilo na ang akong una-una sa akong pagpiya ninyo. Magmalinaon ang akong pagpuyo sa akong pagkuyog sa laing lalaki. Pero dili man di ay. Unsab na hinungdan, ma. Nga nabuhat man to nimo. Gusto kong bulikay sa ibong maguwang. Tungod kay wala ko kasabot sa iyang batasan. Kung magkaistorya mo ron, dili ko niya inahan. Pero ma, igo ba din ang rason? Aron mo biya ka na mo, ha? Si kuya na dayang imong anak, ma. Ako di ay. Nahibaw ko noong nasayop ko. Sayop na ko. Maungan di ako, may balik ko. Mangayok ko pasaylo ninyo. Ma, ipasaylo na ti ka, ma. Ipasaylo na ti ka. Tungod kay bisag unsay mahitabo. Inahan ka gihapon na mo. Maayo! Maayo! Oh, nang, ang tuya mo? Dong, adto adayon ninyo sa kuya nimo sa ospital. Gitigbas kuno iyang kamot sa ginikanan sa iyang pamablusan. Tungod kay di man niya ang kuno nagisabak sa babay. Anong sa? Inugo ko, ma. Si kuya. Kuya. Ting, nak. Ting, unsa may nahitabo? Pa, mo na ni silot sa akong kasalbayas.
Sa nila akong tanan mo, ang gitugot ni sa Ginoo nga mawa, ang usal akong kakamot. Anak. Pasaylo ako ninyo, ma. Anak, Pasaylo ako ninyo, pa. basaydo ka na namuting. Anak, kagyapon na mo. Isang unsa ka kasalbahis ka ni Adto, pero anak ka na mo. Ako, mapasaylo pa ba ko ninyo? Matawat pa paghihapon ko ninyo balik. Ikaw ra yun ang gipaabot mo balik na. Lugay raming nagpaabot nito. Kamu ang matuod kong pamilya. Mahal ko kaayo kamo. Pait man ang nahitabo sa kinabuhi sa akong magwang, pero ang tanan gisalig na lang namo sa Ginoo. Ang importante nga dako ang pagmahay ni Kuya. Og kung kinsa tong gustong makikigala nako, pwede ko ninyong i-text ini nga number 0965-8431-787. Dinhin na lang kutob, daghang salamat RMN. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Kathy, 29 anyos, minyo apan wa pay anak. Taga Cagayan de Oro City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa mga pagmabdos nako nga dili madayon. Aron yung sabtan, sugdon ko pagkaminyo nako sa akong bana nga si Neil. Ingon ini ang mga panghitabo. Wow, kakil sa baby ni Jen, oy. Lamig, kay Gusto magikagubtan sa akong mga office mates. Oy. Hi! Unsay baligya din oy, nagkagubot man. Bata! Tanawa cute kay baby ni Jen Jen. Lamig kay kumuton. Ay, mao na. Ay, Jen. Yes, ka. Hala, dako naman di ay siya, no? Magwa na. Oo, makalingaw na jud buyag. Ang imong kagat, no? Kasa kami magkahagwa. Ha? Noon sa mamos nil, uy. Di man mo kamang mubuhat o bata? Uy, Jen, ikaw ba? Ikatulo na magiging mong anak ni si Chantel, no? Tugoy ka na sa TV kung sa pagbuhat og bata. Oo, sa man, may particular ba nga posisyon para makabuo og bata? O sa man gingon nila nga manaog sa wao to, o. Tinuod ba gud na? Uy, tuloy anas kati, uy. Ano pa makaanak na na siya? Pila na mo katuig nga gikan gikasan ni Neil, pero wa pagyud mo'y produkto. Selma. Nga nung wa pa man mo'y anak, ha, Kate? Pa, Pila na ba katuig mong naminyo ni Neil? mo 3 years na pa. O niya, wa pa mo'y anak? Ang ano man, nag-control mo duha? Oo, man pa. Oh. Parehas naman mi nga gahinam-hinam nga doon na nami anak nga makakita nami sa among liwat. O niya, nga nung wa pa man mo'y anak? Nabalaka baya ko anak pa. O guilty kaayo ko Hmm? nga dili makahatag og anak ni Neil. Nagkasiguro na ka nga ikaw ang adunay diferensya. Pa, Basin bayag si Neil? unsa? Wa day mo musuway o pa-check up kung kinsa may dunay diferensya ninyo. Kuan, pulos mi madlok na mahibaw kung kinsay doon ay diferensya namo. Hmm. Maong gisalig na lang namo sa Ginoo ang tanan. Kung hatagan ba gyud mi niya og liwat. Oy, dili ingon ni ana, ha? Paningkamot gud mog inyo. Kay ginaingon bitaw nga lihok tao kay tabangan ko ikaw. Pero sa imong gisulti karon, mura bag gipasagdan na lang ninyo ang Ginoo nga muhatag ninyo milagro. O ako'y Ginoo, paningkamot mog inyo oy. Pero yun na, dili ka nga tungod na kay workaholic na kayo mo. Unsa? Labi na ikaw. Kay ikay babae. Ikay magmamdos. Mao nga, angay kang magpagam kung ati manunon magyug ka. O aron mumabdos ka. O dili magpalabig hagos trabaho. Yun na, hay maayo kag muundang ka na sa imong trabaho kati. Ha? Ikaw, kung muundag ka og trabaho, Sigurado ka, Neil? Willing kang muundang ko? doon na natay savings. Pila ka tuig galag sige tag pangandam kay basin og mumabdos ka na. Pero wa gyud. So, may savings na ta. Apan wa patay anak. Unda lang na siguro og trabaho. Kay basi gustos papa nimo.
Basin dili ka masudlan kay hago ka sa trabaho. Neil. Bisag gianugunan ko sa akong trabaho ni undang ko, aron lang gyud ko mumabdos. Tuod man, ni-resign ko sa edad nga 26 anyos. Tulo ka tuig gikan nagikasal sa akong bana. Apan ako magmahay sa akong pag-resign kay husto man si Papa. Basin mumabdos na ko kung dili na ko hago ug muundang ko sa akong trabaho. Tuod man na mabdos ko. Grabe na mong amping sa akong bana sa akong gimabdos. Halos tanan akong ipanga, paliton gyud sa akong bana. Ug halos wa ko trabaho sa bay, aron lang gyud maampingan nako ang akong gisabak. Apan unya, kasakit sa akong tiyan, Neil. Mura ko manganak. Unsa? Unsay mga anak pa? Agay, Nga 3 months pa man ang imong tiyan. sa ospital. Dada ko sa ospital. Kaya nga itong baby, Neil. Ang atong baby, ang atong anak. Ang atong anak. Kat, I'm sorry. wa kay sa nahitabo. Dili mo sa nga nagka-ectopic pregnancy ka. Ano nahitabo man to, Neil? Nga sa tubo man itubo ang atong baby. Mumabdos pa ka po. Nga ilan naman kung gikuhaan ako sa katubo. May chance pa matod sa doktor. Kay usa lang kuno katubo ang nawa nimo. Adunay pay usa. Dili na. Naglisod gani ko kamabdos nga duha ang akong tubo. Karon na noon nga usa na lang. Nawatan ako paglaom nga mamabdos, Neil. Dili na ko mamabdos pa. Kat, Wa ka do karong buwana? Basag mabdos ka. Unsa? Pila naman ka buwan gikan nga giputlan kag tubo, di ba? 8 months na. Pero wala naman ko maglaom pa, anak, Silma. Mabdos ka, uy. Nakasiguro ko, ana. Kay, di man ka kalayagonon. O garo makasiguro ta, pagpalit o pregnancy test. Ha? madali. Ang kasas motor. Nako'y surprise ni mo. Oh, unsa man eh? Oh, tinuod eh? Oh, yes. Mabdos na sab ko, Neil. Wow! Kat, ang pingigin na ha? Aro may anak na kita. Haba? Oh, Neil. Ay, ano naman sabing sakit nga akong bation kung umabdos ko. Lord, ayaw taon. Hibaw kag yun unsa ang pagpangayo namo nimo og anak. Please. Unsa man to? Murag may nigawas. Nel! Nel! Ano? Nel! Ano mo ga? Oh, dugo! Tala sa ospital! Ayaw na. Dili ko gusto nga ilan na sa kuputlan sa kong tubo. Dili na ko makaanak-anak. Dili na ko magpaputulog tubo. Kati! Itopic pregnancy gihapon ang ikaduha kong pagmabdos. Apan, wa na gid ko musugot nga magpaputol pa ko sa usa nako katubo. Wa na ko maoperahe. Dili sama adtong una kong pagka-etopic pregnancy. 29 years old na ko karon. Tulo na katuig human sa akong pagka-etopic pregnancy. Apan, wa na gid ko mumabdos pa. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa may hinungdan nga ma-etopic pregnancy man gyud ang akong pagbuntis? Luya ba ang akong similya? Or luya ang sa akong bana nga similya? Maong sa tubo mo tubo ang bata? Ikaduha pangutana,
Unsa may pamaagi aron malikaya nako nga magkaitupik pregnancy ko. Kakaduha namang ko maitupik. Unsa may angay namong tumaron sa akong bana aron ma-active ang among similya. Ikatulong pangutana, kung paabuton nako og 5 ka tuig, una ko magmabdos og usab. Posible ba nga manormal ang akong pagmabdos? Kay nagduda gyud ko sa ikaduha, kay 8 months pa lang to human sa una kong pagkaitupik. Ikaw pa to katapusang pangutana. Sa pagkakaron, na ako'y doktor nga ubigay ni, pero maulagi, puro IVF kon in vitro fertilization ang iyang giistorya nako. Unsa man pud na kamahal? May posibilidad bang mabuntis kong normal? Palihog, tabangin tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kathy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, ako si Dr. Rene Obra, maging-uban na sa dako kaninyo dinhi sa tong programa. Kini ang akong suliran. Due to social distancing, distansya la sa amin ato na Eileen Bathan, tungod lang ni atong kisabug sa gubang, yatubang karon nga COVID-19. Panginaot ko nga anak mo sa kapiskay sa lawas, so dilipulaan sa pagpaminaw sa atong programa. Ako or kami mutambag sa mga gumunhap o kalibog, naghasol sa inyong unahuna, either ito punto legal, medical, personal, behavioral, or problema may tungod sa mga ginadling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran din kanamo. Pwede kaninyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or din sa atong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Maayong pagpaminaw dihay sa atong mga suking tigpaminaw dinha sa Tomas Upos sa Southern Leyte, mga Timkang ug Duran family. Di si mistro sa akong kasin diya sa Maasin City, si Nestor Obra, mayong pagpaminaw nimo diya, Brad. So hinaot nga mo tuman mo sa atong SOP sa COVID-19 mga precautionary measures, social distancing, wearing og face mask og you wash your hands as often as possible. Ang atong magtatampo karong adlaw si Cathy, 29 years old, taga Cagayan de Oro City. Mayong pagpaminaw diyan sa mga taga Cagayan de Oro City. Punto medikal. Suma sa nabati nato ganyan sa drama, 2 times na nga nagka-ectopic pregnancy si Cathy. Sa permiro, giputlan siya og tubo. Sa ikaduha, wala ni siya paputol kay gusto pagyud niyang manganak nga normal. Naglibog siya kung nganong pirmi siyang magka-ectopic pregnancy. So maningkamot ang ko kat nga makatubag sa inyong mga pangutana. So unang pangutana ni Cathy, unsa may hinungdan nga ma-ectopic pregnancy mangyud ang akong pagbuntis? Luya ba nga akong similya? O luya ang akong bana ba nga similya? Maoy anak mo tubo sa tubo ang bata? Well, posible nang imong giingon nga luya ang similya o imo or ang sa imong bana. Wa man imo gi-mention kung pila na sa pangidaron sa imong bana, no? Wa ko kakuan ganina sa drama. Pero sa akong nahibalan, ang mga rason nga nung naay gitawag natong ectopic pregnancy, nga kanang anak mo tubo sa fallopian tube is because of some inflammation or infection, smoking, na apoy problema sa mga advancing age nga ang motility sa either egg cell sa imong mga babae o sa sperm cell sa mga lalaki dili na kayo as active as katong younger years kay naay ingon ta part ni sa normal aging process, no? So kung moingon ka nga luya na ba posible o sa mga babae nga around na perimenopausal age, late 40s and early 50s with the main age of 52, posible nga mahitabo din gitawag na itong ectopic pregnancy. Kay sa makausap pa akong ingnon, so susama aning ipadala sa una, nga ang bata di gyud mo reach term into 9 months, kung naa sa fallopian tube na implant, is because gamay raman ang space sa fallopian tube kumpara sa uterus, nga makaabot gyud og 9 months ang bata kay hauman ang kadako niya sa nagtubo nga fetus. Ikaduhang pangutana, unsa may pamaagi aron malikaya nako nga magka-ectopic pregnancy? Kay kaduha naman gud ko ma-ectopic ug may
angay namong tumaron sa akong bana aron nga active ang among similya. Na kay history nga nagpaopera. Usa na sa hinungdan nga nung makaiktupig, no? Surgical intervention mo na usa sa mga hinungdan basin og na gamay ang lumen dihang dapita, magpagam lang gyud ka og ubigay ni diya sa Cagayan de Oro kat, no? Og wala gyud koy masugyot nga ingnon ta vitamins or unsa pa man diha nga imnon para nga mo-active ang inyong similya. Maybe maayo nga nutritious diet, pero akong usbon nga magpagalam gyud ka og ubigay ni diya sa Cagayan de Oro, especially by the time nga nagtuo ka nga ikaw buntis na pud, no? Sa akong nahibalan, mga 7 to 14% sa mga babae nga nagka-ectopic pregnancy, 7 to 14% chance nga the next pregnancy ectopic lang gihapon. Pero naay 50 nga to 80% nga chance nga ma-uterine na ang ananas uterus ma-implant ang baby. So manghinaot lang ta nga you will belong to this very very high percentage nga 50 to 80% nga anak na sa uterus magtubo ang baby. Ikatulong pangutana, kung paabuton nako og 5 years una ko mamabdos og usab, posible ba nga manormal na ang akong pagbuntis? Kay nagduda gud ko sa ikaduha, kay 8 months pa lang tuhuman sa una kong pagka-ectopic. Di ko magagarantiya nimo nga moabot og 5 years nga manormal na ang imong pagbuntis, no? So basin og ang katong akong giingon nga naay infection, inflammation or surgical nga nahitabo diha or katong advancing age, mautoy mga factors nga naka himong hinungdan or mahimong mo hinungdan nganong ectopic ang imong pregnancy, no? So akong balikon dili ko magagarantiya nga maabot og 5 years manormal ang imong pagbuntis sa the third time around. Ikaw pa to katapusan nga pangutana. Sa pagkakaroon na ako'y doktor nga OB-GYN. Very good, kanada kay OB-GYN doctor sa Cagayan de Oro City. Pero mao lagi puro IVF kon in vitro fertilization ang iyang istorya nako. Unsa pod na nga kamahal? May posibilidad bang magbuntis kung normal? Yes, dako na kayo posibilidad nga magbuntis kag normal kining gitawag nato nga in vitro fertilization. High-tech naman taron kat, no? So salig lang sa imong OB-GYN di sa Cagayan de Oro City, kung mangutana kag pila ka unsa ka mahal na ana ginahimo na diri sa Cebu. I know in Manila, depende sa hospital o imong doktor nga mag-atender nimo, mo range yun mga 300 to 500,000 ang imong magasto na aning mga pamaagi para nga for the third time around manormal na imong pagbuntis. Alright, so manghinaot ko nga anan sa kamo nakutlong mga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra, magmuingon nga please take the advice to avoid being sick with COVID-19 katong kung gimension nga pagahimuon ug dili mangluod kun dili dayon mahatagan og pagtagad ang inyong mga sulat-suliran kay daghan gimig mahatag madawat diri nga sulat-suliran. So once again, daghan salamat ta RMN nationwide ug maayong adlaw.